Alright mga idol, mo ni mong kuha mga idol, tunga sa kalderong dako mga idol oh. Amo pa nang na siguro ni sa mga 400 to 500 kabok. Lingaw ng bahaw ni mga idol. Butangan na to puso. Puso saging. Dili luso. Right. Ada gitu nuan. Vlog ito ko. Kuman. Sel. Patau garak ko pa ha. Ako lagi ka isa pa. Pilay mo pila balik pilay mo toy. Dili ko busog ko. Kurakol. Lood. Di ka mukhaon og guway. Kuan? Maluto. O pamluto. Kusukin na mukhaon mga idol. Tek-tek ra na. Dako gunay mong sundang migo. Wala siya kung siya putahin amigo, adobo nga kurakol niya, pinusuan. Okay, pakita lang na ninyo mga idol, ako ini kaluto na. Lami kayo ni. Sili. Wala sili dito boss na rin ka. Kuha mo sili dugay yata. Sili. Dito ba? Para maligalig ang Dito ba pag mamo? ba. Sunod. Sunod. Kugihan kayo mga idol oh. Lamay na puso. Iman. Kasi ko ala. Tara. Tawi ini puso eh. Tata. Tawi na plastic. Rakul kalain. Kau dala ko sini. Right. Kuloy. Kusog din ko ani. Tara. Ikuha na. Ginumiyang lang. Ato nga sipin. Door tubig na to. Wa mo gagawa dito ko tubig daan dito. Kahit lang. Alam talaga mo tulog pa. Wala. Sus. Tubig ko. Tangig ka di mo dali. Ato babayaw ko bali. May tubig daw, kapin na. Ako nang dumi ang garong buka. Aw, bugnaw. Ayun, bira dia pagka. Ano ko ah. Ito na, sibukan. Gira-gira na dia. Ala na niyo pa istinayay. Sa break ko Kuha ano na. Wala ka break ko nung numero sa una eh. Sunas na. Magagsus. Kawat. Kawat. Asap ko bangawat ani. Giluka. Basa igula, manggawas ka rin ko. Bigla nga babon yun. Dito sa. Yes, igituloan. Doron. Ah, kamu to ana. Tutuluan. Pag to gabi ko. Sa man wa po ikuha ipinain direkta na lang. Bisa. Yo sa bare mo. Gawas sa tos kung kuan. Bati mo kay gaong panuwan. Dulot gabayo. Dul pa. Taga Bogoto sila. Pero na gi sa tao taga kulo asa ka pala. Kugun makadaan. Kadagang kugo na. Magaling kugo ana. Karto. Taga tingin ka ng tao na mo na may taga kugun. Dito. Asang limpyo ana. Dito. Kuhaan pag mga tinay idol. Dayon ad-araw nog pino. Patring ito eh. Adobohon. Kuwang.
Ya, silian deh yon. Shout out din may sa mga unay kurakol ya. Inyo ha, ang kaibog lang niya. Oy, katong nas lapu-lapu, katong nas kampinsa. Isa mo to sila, atong nas bayo. Oh, sorry kay mo kay. Kayo kay giagda kita mo niya. Saon man nadagan mo kay mo rason. Di mo kakuan. Tigaan ganyan kayo kung tag libon gud. Sorry kay. Saktan. Zero. Yo. Sulit si mana lang yun, tingnan nga ito ba? Domingo, bahala ka diya. Suot, mag-inyo dito. Mo ni sudan ng bayan, So, bansang ulam. pambansang ulam ko no. Bahala, pobre, basta hilas. Di gini ka bayaran yun, tayo mo aring. Bayaran di ko sa kalibo, asa. Sugot, Adi mabayaran eh. di bayaran yun. Kapoy gipunguha. Tunguha. Bigla si Kano, palit ng gatag Gibson eh. Busy kayo. Niruin ko nga, ko yung tapi. So, ini domingo po na muli. Domingo? Paglus-lus lang pre. Awalan ni pre. Pwede dos ka ibog. Shout out. Shout out de ko ni Kapinta TV. Kapinta. Wasa siya maminta ron, nangurakol sa siya. Ha? Sugbang batiyo, gikilang. Sukaan. Tunog suka bangisa ko. Taga ko ano, taga Dumanhog ba? Dito na viral man katong nasa gi-vlog bata ba nga puti pobriya ba. May sakit ba. Nya naki-MJS man. Dito siya risika. Sa nagpapagawa na yan. Tapos MJS. Kanang pagpungko tagugay ba mga dako mo yung itlog na ba? Ikaw, magpungpong mo ta. Dako sa to itlog. Wah nga da i-prison ko tuwa dito. Oo. Sa iyo Ay, ito, lagi na. ganyan punta gani. Dugaya sa nila. Ada prison eh. Buti siya mga launa. Eh, Buntag sa iyo, abotong alas 11 di launa pa. Di pa dulugay ni lakaw. di ba di ka? Ay, nanday. Nainan. Nanday. May di mo uli. Sudrip. Mat. Pabor ka diha mat pa atong kilo mat. Asa to sundang yo gikuan mo yo. Right mga idol. Dito yung dami. Lapit na man mga idol. Tigtis na lang. Tara mga idol ay busy na kayo sila. Busy na kayo. Oh, shout out ko sa mga viewers dia, sa mga subscriber nato sa ato ang YouTube ug sa ato ang Facebook page. Digital. Manoy Chris TV. Pata, gamay pa kita ha. Gamay pa kayta. Kanya Sukat na ni Ron. unsa may tabuan eh. Happy birthday. Happy birthday na ni. Happy birthday. Oh. Birthday din ni Jitan. Happy birthday Jitan. Shout out may Jitan. Birthday niya. Katong sa tay vlog mi mo dong katong panty mo giwarwara dong. Mao ni siya ikuan. Mao ni siya heartthrob sa kadulawan ron. Right. Sigsa ako rin yung istorya. Ah, Dugay ko nun siya gusto. Sige, balik-balik. Di, hapit na. Hapit na maman. Panggiliyog si Ari, si Katawa, Jandi. Okay. Gamay na lay kuwang, limpyo na. Limpyo na. Asa? Ni-script na ka ato ning Limpyo na, limpyo. Wala. So dara, ang lamas. Ano siya lamas mga idol. Luya. Sili. Magagang sili, ihurot ni ron. Ahos. Nya. Bugas nga mais. Ayos. Hapit na. Sagulag puso. Migo. Makita dito mga kuan.
Tara, may puso saging. Sagol na. Gamay na lang kuwang. Aron dito skuan di ay ingos Aldi na ko. Aron di ris skuan. Ibis. Staro sa nawan. Oh, aron dito. Yawa may tato. Stripe eh. Finished product na. Sudah itu baik. Ada. Pag Tagalog naman. Kasuloy ka man. Naman nga. Mulai kurakul. Hindi ka duwa dara nan. Hindi ka duwa dara. Kita ram magpuha ba? Kasal din deh. Gusto ko na mga Hiwa-hiwa na guys. kurakol. Why siya na siya manguha di ba po eh? I-slice ng kuwan. I-slice ng pabling og ni Paulito. Paulito. Tara mag-slice paw. Kunyara. Kunyara sad. Ya bro, araw apa di ko. May photo ko, lain sa. Live ko kanina. Sulibot. Balik na apil ko. Win. Kumain balik ko slow sa kumbana, nagdamag sa ako. Budi oy si Kuana. Si G. Si Kuan ko nagdamak mak. Ito mga buwis buhay na to dito ha. Ito dito ha. Silik-silik. Dali ni ako na magkakari na ni. Ako na siya. Bantay yung kamot ha. Mak, okay ra ka Mak? May hindi kayo mukuhag galon Mak? Luskom. Pinta TV ha. Pinta TV. Pinta TV. Subscribe mo sa Kapinta TV mga idol ha. Mga kong kuyog dire mga kurakol. Founder. Mga darang founder. Kanang kamay ni Commander Tatay ni sa ulo. Commander Tatay. Kato sa kuan sa katong sa probinsyano gising na to gani. Kuan si Pinuno. Pinuno. Ah, Pinuno mo ni Pinuno. Diyan. Ha? Pinuno. Pinuno ni. Dito lapid. Dito leto, lapid-lapid. Lito lipad. Dani madali gini si Dani Pirmi sino? Wow. Lamas pa lang ulam na. Kira, haunan ko na, kada ra kasud ansel. Hmm? Ko na. Sige. Unod Lunod. Arya. Baba ang Arya.
Siya kaning sabaw sa marinate mo ni mo panata. Na asin, ang dama asin. Ayay, natagak. May yabo sa kuhan ba? Nagyabo sa buhan ba diha patanan ba? Puniton ba yapon? Lipon, may hugas. Yeah. Sige, eh. Sir Betsin. Wow. Ay mo, pwede mo bigyan. Amoy pa lang ulam na. Talaga wala na siya puso ang sili. Mm. Kuring tara. Dai palit. Ay mo dai. Juan. Yorot. Isay palit. Mako. Alright. Kuni lagi. Ari tapang lagi na. Ang kuan na ari ang kamera ko ito. Kira. Hindi na Danilo. Kato akong ibubo kadaga na to. Dagat-dagat gini siya kay ibon mo siya gikan. Black beans. Yoy! Sayang. Sayang eh. Ha? Ninja. Ano man, asa mo to? Uy, daon sa ginoo. Man Puso. Dari di video ito. Usik na usik. Ayay, dayabo kita nan. Yate na. Way hilak. Ini ko aksyo kong ita tapali din diretso mana? Tapali din. Okay, mga madlang people, nagdali ang atong kusinero. Wa na to makita pagbutang sa puso pero okay ra kay na naman puso niya. Mo na gitawag ko puso, kurakol nga nay puso o puso nga nay kurakol. Yabay black beans. Pero uno na tanaro ko to. Na naratula atong kusinero. Bang able he. Saan ni wa na maningipon atong kusinero ba? Nga. Umina. Sabaw na kay ngipon. Oh, gibutang atong black beans ha. Beans mo ni mo gami pa. Tang buang duso man ni dito kurot naman. Black beans mo ni magdaglami. Mao ni atong sponsor karon ha. Ram salted black beans. Ha, mo ni atong kuan. Kaya na kayo. Wo kamo sila Chris. Okay. Idol. Kamay kuha nga idol. Lima na Mga o mga tangi sa part 3 na to mga idol ang pag-attack na sa mga unay mga idol. Daghang salamat sa pagsuporta sa Manoy Chris TV mga idol. Istorya ko na ba sa Ayaw guys? nyo kalimot mga idol sa pag-support sa atong channel Manoy Chris TV at ni ang part 3 ang hinabhabay nga Kuan guys, okay guys. part. Kaya puso kaya